Lalaking cook sa usa ka fried chicken stall sa Cagayan de Oro City, patay human gipusil dihang gitulis. Sospek arestado apan gipanghimakak ang krimen. Ani ang report. Oo naman yan, sakit naman sa kuya niya. Hindi po sila. Nabulabog ang mga nangaon, ingon man mga residente, dool sa saka fried chicken stall sa Barangay Agusan, Cagayan de Oro City. Sabado, pasado alas 9 sa gabi, nagbuyod og wala na'y kinabuhi ang 35 anyos nga lalaking biktima kinsa cook sa maong stall. Sumala sa kapulisan, gipusil ang biktima punting sa ulo sa sospek nga nanuli sa tindahan. Nakuha sa sospek ang halin sa mong tindahan ug human niya mapatay ang biktima. Gilayong misibat sakay sa motorsiklo. Nagdeklara og hold up kadtong maong suspitsado og lagi nakareact kadtong biktima in town nga tigprito sa manok ilang produkto. So mo tong nakapabuto og makaduha kay gayon og ang isa ka bala bigo sa ulo in town sa biktima no hinungdan nga nakapsan sa ilang inulaman kinabuhi. Gilayong naglusad og hot pursuit operation ang Puerto Police Station batok sa sospek. Human ang pipila ka oras, Domingo alas 12 sa tungang gabi, ilang nadakpan ang giingong sospek sa mismong panimalay niini sa Barangay Kanituan. Apan gipanghimakak sa sospek sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga siya ang mihimo sa krimen. Duda sa sospitsado, iyang mga nakontra kani Alto sa online scam ang mitimbre sa kapulisan nga siya ang mihimo sa krimen. Butang nga wala kuno niya gihimo. Ang nagtip sa ilaha is isa sa galumot sa kuha ba. Nga na-scaman ko nung hain ako sa Gcash. Pero may pa to siya na issue. Kaya gipost mo ko niya sa Facebook. Pero nga naman, gituo sila ato nga tao nga wala man sa crime scene. Matod sa kokpo, ilang ginarespeto ang pahayag sa sospitsado o banay niini. Apan, kumpiyansa kuno sila nga sakto ang operasyon nga ilang gihimo. Kanunay man nga i-deny sa mga dinakpan nga suspitsado ang mga sala nga nahimo. Ang atong scientific examination nga gipaygayon mao'y makahatag ibugaton ug maka-index sa mao nga suspitsado ug ang statement sa mga testigos nato. Kasong robbery with homicide ang kasong atubangon sa sospek. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.